lawas mo nagaluya sa pagkaunwa kay gana. Imong mata nang lalum na ug ang buhok nangalkag pa. Ug sa dihang nagsugat ta, imong baba ming kagut na kana timaan nga ming suyok ta. Unya kalit malipay ka, makikinom sa barkada, magbuntagay mo og tagay, og pirmi lang way tupahay. Magasigalang ang mata kung mo uli manghagis pa, kana timaan nga ming suyok ka. May adlaw ka nga magbuol, usahay ka magbagulbul. Pagkapait kay mo kalit ka og syagit. Kamong mga miintir na mo aksyon nagkabala ka, kaugmaon mo giusik tungod lang sa adik-adik. Naning kamot imong mama aron ka maka-eskwela, karon nasayang ra miintir ka. May adlaw ka nga magbuol, usahay ka magbagulbul. Pagkapait kay mo kalit ka og syagit. Nagplano ka nga mo intra kay gibati kag kaluya, apan lisod ka sa kwarta, imong lawas ming kurog na. Gibati o kabala ka kay mo kalit ragkatawa, kana timaan nga nabuang na musuyok ka.